Matud pa sa tubag sa atong salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Usas mga kasabutan sa Ginoo niingon siya, ug muari mo nako, ako gid mong tagaan og pahulay. Ang inyong kinabuhi sayon og gaan. Kumusta maron inyong kinabuhi? Sayon o gaan o bugat? Sumogid unta na ang mahitabo sa tanan nga musimba, inighumag misa, sayon o gaan na ang atong kinabuhi. Kay miduol man ta sa Ginoo. Pero inighuman sa misa, magsigi lang yapon kag panghupaw, magsigi lang yapon ka o hinuktok, madiin-diin lang yapon ka o pangitag solusyon sa imong problema, murag kadudahan ang imong pagsimba. Ligilingi imong tupad na gaan na ang imong pamati ron. Ina kano sa in relation sa imong asawa, gaan imong gibati. In relation sa imong bana, gaan ra imong gibati. In relation sa imong ugangan, gaan ra imong gibati. Sa imong mga anak, gaan ra ba imong gibati? Sa imong office mate, gaan ra ba imong gibati? No. Sa imong parish priest, gaan ra ba imong gibati? Mao na mga inana. Nya kanus-aman mahimong tinuod ang atong pagsimba, ang atong pagduol sa Ginoo. Di ta mo ingon nga inigabot na to sa Ginoo, tagaan din tanyag pahulay. Niingon siya, sunda ko ninyo. Naay ko ano, naay sugo. Sunda ko ninyo, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu. Sabot di ay ang pagduol des Ginoo mao ang atong commitment nga mosunod taniya. Mao na si Moises sa unang pagbasa ni duol sa Ginoo, pero gisugo sa Ginoo. Nya ni sunod ba si Moises? Nangutana siya unyag moadto ko kinsa may imongan nga akong isulti nila. Mao to nga pasabot si Moises willing nga mo sunod. Nya kinsa may ngan sa Ginoo nga iyang gisulti. Kasi ngan wa mo naminaw. Unang pagbasa wa mo naminaw kisa iyangan. Ako mao ako. I am who am. Niya sa Hebreo mantingali nga pinulungan, Yahweh. Muna, ako, mao, ako. Pasabutan ni sa philosophy, He is the existence. He is the life. Siya mao'y kinabuhi. Siya mao ang nakahatag og kinabuhi, ang way sinugdanan og way katapusan. Dili siya past tense, di sad siya future tense. I am who am. Karon muna ang Ginoo, dili present lang gahapon, di sad siya present ini kasunod adlaw, present siya karon. Sige, pangutan ako ron na imong tupad, na nabati ba nimo nga present ang Ginoo karon buntaga? Nya, og present ang Ginoo sa imong kinabuhi karon, makaako day kag pamalikas atubangan sa Ginoo. Ha? Makaako kag pamalikas, makaako kag panglibak, makaako kag pamakak. Kung mituo ka nga ang Ginoo present karon sa imong kinabuhi. Mao na niingon si Kristo, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan.
kita manggod usahay murag atong paminaw usahay ang Ginoo absent mao na tungod aning maong batasan dili na ta mutuman sa sugo sa Ginoo. He is always present. Muna nga niingon ang Ginoo ni Moises, ubanan ti ka, ako'y mag-uban nimo, gamito nako akong gahom aron matuman ang imong misyon. Kanabtang sugoon tas Ginoo, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas ika, di madaoy kalisod ana. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabus, kalisod ana, di na nako mabuhat oy. Nalimot day ka nga ubanan man kas Ginoo kada adlaw. Mo na si Moises, ingos Moises, pagkalisura aning misyon na ingong Ginoo ay kabalaka, mugaan lagi na kay kuyugan man tika, I am who aman. Kuyog man ko nimo kanunay kita kaya nga tong una-hunaon mura magkita mo ay unya na lang ko musimba oy, unya na lang ko mukumpisal o mahunong na gininakong salaa. Kaya ako di pa man jud ko kahunong ang angman sa babaka ko atubangas Ginoo nga hunongon ko na ning pagpangabit nga makapangabit man gyud ko. Wa ka mo salig sa Ginoo nga kuyog siya nimo, nisalig ka sa imong kaugalingon nga murag ikaw rang usa ka lakaw-lakaw. Unya kun manindot na imong kinabuhi moadto din ka sa Ginoo kay nagtuo man ka nga ang Ginoo naaras kumpisalan, nagtuo ka nga ang Ginoo ni aras sa simbahan. Uy, ang Ginoo I am who am oy, always present. Sige lingay mong tupad ing na ay Ginoo diha nimo pagbantay ay pagkumpiyansa kay na ang Ginoo kuyog siya nimo. Muna mangusi kay kasi imong anak ang Ginoo nagtan-aw nya ningon ra bang Ginoo ang pingi gyud nga dili mo magtamay bisan usa aning gagmayng mga bata kay pirmira ba ng ilang anghel tuwa sa akong atubangan ana mabita na usahay kita dinhing magsigi kita og pahinomdom nga ay gyud mo pagsigig sa ingon ana kana bang lisod-lisoron ang imong isig ka tawo ba sama ng pagpangural nga maglisod nag-agi imong silingan kay ang Ginoo present baya nagtan-aw biya sa imong gibuhat karon nagpahinomdom sa kos mga mudagan sa politika aning barangay o iski elections nga ikuyo ginatong Ginoo dili ta mag-away kana bang magtinabangay ba kay na maguban mas stress gyud sus hapit mi way tuog ngano man sige gyung plano unsaon gyud pagdaog aning eleksyon na mura mo mga buang ngano maning kamot man kang mudaog paningkamot nga makaalagad paningkamot nga makapresentar kas Ginoo ngadto sa ibong isig ka tawo nya unsaon man sama sa gibuhat ni Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan nahimo siyang tuburan sa kagaan sa kinabuhi kana bang rest nya kun kuyog nato ang Ginoo pasabot ipakita nato sa tong isig ka tawo nga kuyog natong Ginoo makahatag sa taog kagaan makahatag tag kalinaw sa kinabuhi sa atong isig ka tawo kana bang makaingon sa taba come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest. Kinsa dinhing asawaha nga ni Aaron nga makaingon ako pader ako gyud ang rest sa akong bana ta sa kaon tira sige bawo sa ta mga bana kinsang mga banaha dinhi nga nakadungog na mo sa inyong asawa nga niingon ikaw gyud ang makaparelax nako ta sa kaon tira akong manghoday kuan kay da risgado kayo sa ato pa kung naa ka ang imong asawa din agyod sa puton ang imong asawa din agyod magyaw-yaw ang imong asawa magsige nag-smile mo ba na nahitabo mga bana kayo relax ka di na gina sa puton di na gina magyaw-yaw
Kamo sa mga asawa mo sa mahitabo ang inyong bana din agyod magyaw-yaw, di na masuko, relax na kaayo, din ang mga beat, di na mutanaw ang mga porn, di na manugal. Nganong di naman manugal? Tungod kay relax man. Kana magong sugal usay gitawag nag-leisure, pagpa-relax. Manang uban magsugal hangtod maadik na lang sa sugal. Kita'y makaparelax, makahatag-tag kuan. Nya unsa man pagkahatag nato og ka-relax atoy si katao, imitate Jesus. Matud pa niya, sunda ko ninyo, humble, gentle of heart. Dili masuko, dili magsigreklamo, kay mao man ang gentle, dili masuko. Nya ang kanang humble, dili mo reklamo. Bita na nga sige mong tagbaligya slots din nga naaman say mamalit, wa gid hinaon mo paspas kay pagpalit. Igo-igo ra sad ba nga nagitay halin kada adlaw. Kada nato kakitag halin, marelax ako. Isip inyong Paris Priest, marelax ko Di mo marelax diay, nag-report na ko. Sige, atong swayag. Ang atong halin sa SBF Dad as of yesterday niabot na og 34,677 ka slots. Bakpak. Nya makaparelax ni ninyo, naapay available nga 41,323. Marelax mana. Pasabot ani padayon pagitag palit. Nya mas maayo og mo palit mo based sa akong 4 slots challenge. As of yesterday, ang ato sang 4 slot challenge niabot nag 623 ka 4 slots challenge. So pakpak yapon. Akong gipangayo 1,000 lang. Karon niabot nag 623. Basig mo abot nig 4,000. Di perting haya-haya, ma-relax kita. Unya ang namalit sa daning atong slots, kay nisunod man sila sa kinabuhi ni Kristo sa pagkamanggihatagon. Unsa mo say mailang bation? Sa tinud-anay, relax pod. Makaparelax ni sa ilang karatol, mahitungod og finances. Daghan kay ni testimonya nga sukad sila sigig palit og slot, din akay sila concerned about financial matters. Din akay sila maratol. Unya, doon na pag bonus, may increase ang ilang financial capacity. Dili hinon tanan. Nasay uban nga nawanan hinoy kwarta. Pero ang nakanindot, relax sila din ang maratol. Bahin ng mga bayron no suga, bayron no tubig, kanang tuition sa mga anak. Din akay sila maratol anak. Nagani uban maingon, ako pader og di na gyud makaya, gikondisyon naman ako akong mga anak. Pangundang lang usa mo dong, dai kay mao man ay importante nga di lang nato lisod-lisoron atong kinabuhi og nana sa tay kwartang moabot, balik lang sad mo eskwela. Na kunoy uban mo sugot, na say uban magbagolbol, na say uban di mo tingog, pero ang importante nga iyan ang gikondisyon daan isip ginikanan. Dili na baratol nga sa kong kwarta, sa kong pa-eskwela ni unsa na lay kaugmaon sa kong anak. Mga binuang ka na nga naman ka ng pag-eskwela mo na maghatag og may kaugmaon sa imong anak. Kadaghan ako gigastuan, wa gyud kahuman ang uban. Nasay ubang nakahuman karon naputos na sa utang mo, ari lang gyapon ako kay bayad na sa siyang utang nako. Ako pa'y naggastos eskwelahan. Unya karong nakautang na sad, ako na say pabayros utang. Unsa naman taon ni mga tawhana. Nya kung tinuod pa nga ang pag-eskwela, mao'y makahatag umay kaugmaon. Nganong ako ni apil naman sa hinong kung bayad silang utang. Aka mo mga ginikanan, naman gimoy ng graduate sad nga mga anak. Unsa man, kumusta maron sila nahimong maing kaugmaon? Anay uban? Pero ang uban, sus, nagpabugat dili lagi na assurance. Mahimo lang ng assurance basta ang imong anak na ni-graduate, kuyog niya si Kristo,
Sunod siya sa kinaiya ni Kristo. Makahatag sad sila og rest. Ako sa una, pobre kay tanan. Antod karon pobre mangyapon. Pero nakahatag kog rest sa akong pamilya. Ay, waman, nagsunod man, naningkamot man kong sunod ni Kristo. Karon sang napari nako in my own little way. Nagkamot sa kong makasunod yun ni Kristo, isipare. O, nakahatag sa kong ginagmayng rest sa atong parokya, sa ubang parokya, sa archdiocese. Nakahatag ko ginagmay, nakatabang ko ba nga inigingon, Pader, magtukod mi kapilinya, wa naman mi budget, tabangi mi bi. O, karon nahimo ng kapilinya, di nakarest na. Wa man mo malipay, nga apil mamuani. Kadto sang kang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamumot, o naglisod sa sila ato. Dool sa taon ako diri ang atong mga madre sa DST. Padir, sus, lisura gid padir. Sige tir, tabang ko ninyo. O na-raise po tong ilang mga 7 million dito nga kinahanglanon atong Thanksgiving. O di naka-rest. Kaya po mo malipay. Atong mga kaigsuuna din igo atong audit, perting daganang nangalugpad nga mga sin. Naningkamot sa tatog, raise of funds, nakahatagtag mga sobra mga 3,000 ka pligo nga sin ngadto sa mga almost 900 ka pamilya. Nakahatag tagamay rest nila. Atop lang atong ipanghatag. Pero may na lang to na di na sila mauwanan. Di ba? Huwag yapon mo malipay na. Huwag niya klaro eh. Karon kay sige sa mugpalit diri og slots, ana ni daga na sa datong kumbinto, nang inahanglan kita kumbinto, di ikaw man ana makarest na sad ta. Ngano man misunod man tas Ginoo. Pero kanang mga ni graduate nya wa magsunod og Ginoo, dili rest ang ilang gihatag oy, burdens sa ilang trabahoan, hala away, abot pa dinhi sa simbahan, hala away gyud away. Muna akong ipangandoy nga atong mga political aspirants aning barangay o iske elections, bisag unsang elections dinhi sa atong political arena, hinaot unta kamong mga kandidato makahatag mo pahulay kagaan kanamong mga citizens, dili unta makahatag og kabugat, makahatag og problema tungod kay wa gyud mo'y Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang kinaiya pulos mga tawhanon, mga mapahimuslanon, kamo na hinuoy nagpahuway og maayo, kamo na hinuoy nagpaburot og maayo, kamo na hinuon maoy ni supsup og maayo sa ginagmay nga buhis nga gibayad sa matag lumulupyo sa atong nasod pagkangilad ana. Sama sad nako kanang inyong gagmayng kolekta diha nga inyong ihog na sa dagko-dagkog jutay, ug ako nang pahimuslan di na nako ibalik nganis atong parokya, magkaga gining atong simbahan. Hasta kamo kaga gin mo kaignaong, hasta ning akong mga staff dinhi managluspad ning naong. Pero karon tanawang ilang mga naong ikumpara ratong wapa sila dire mo duty, tanawa lang. Awa, di ba hapit na mga matay tungod sa katambok. Gamay na lay ko ang atakiho na ni sa high blood kay arang-arang masag yung mukaon. Atagaan yung pagkaon. Nya og ako pa nang gibulsa kanang inyong ginagmayng hatag, ako nang supsupon sa kong kagalingon, magkaga tang tanan. So let us be like Jesus. Ato gyong hatag ang rest. No? Sige. Lingay mong tupad. Ingna siya. Pwede kang makapahuway diri nako. Sige, ingna. Ingna, pwede kang makapahuway diri nako. Sige na. Wagin mulingi ang uban na yung ayawan noon dyan kayo. Ninduta, no? Ingnos asawa ang bana, dong, pwede radyo kang makapahuway diri nako. Kung di na kay ka-relax na sa imong kabit, pwede radyo kang mauli and you can rest in me. O, di ba? Yan yung dota na.
Ginay man.